Mayong gabi sa akong mahal nga igsoon si Manang Rosita Olivar ug sa atong pastor nga si Pastor David Olivar. Mayong hapon po, mayong gabi di ay. Mayong gabi sa atong mga igsoon dinha nga mga sakop ni mahal nga Haring Pilimon Riambonanza. Sa atong kauban o sa atong igsoon nga si Bishop John Olivar nga leader sa The Holy Baptist Church Pirtahan ni mahal nga hari. Maayong gabi usa diha sa Dumingag. Dili ako malimot kay Bishop Rini Suerte. Git ni siya sa kaning Kingdom of God. Mayong gabi usab kaninyong tanan diha sa imong pamilya. Mayong gabi. O sa tanan nato nga mga kauban nga nanimati sa atong programa, mayong gabi kaninyong tanan. Mga igsoon, daghan-daghan na kitag na topic sa pipila pa lamang ka Domingo sa atong pagsilya. O ang principal gyud nga topic nga unta inyong masabtan kanunay o unta inyong masabtan kanig yung gobyerno sa Dios. Kay mao kani ang gibiyaan sa mga tao sa tibuok nga kalibutan. O mao kini ang kaluwasan sa tanan nga mga Filipino. Tungod kay mao kani ang muputol sa korupsyon sa gobyerno sa tao. Kay samtang dunay korupsyon ang gobyerno sa Pilipinas, ang pobre mosamot og kapobre, ang pordoy mosamot og kapordoy, ang dato mosamot og kadato, ang kurap mosamot og pangurap. Apan kung gobyerno na unya sa Dios ang atong paharion sa atong nason, mao kani ang muputol sa tanang korupsyon o sa tanang koruptor. Kay kanang gobyerno sa Dios, ang presidente ana dinihog man sa usa ka saserdote, dinihog man sa usa ka saserdote nga ginama ni Kristo. Kay kung atong balikan pagbalik sa pagtan-aw katong gobyerno sa Israel sa wala pa kanang gobyerno karon, gobyerno kadto sa Dios nga gidumala sa mga saserdote. Kay si Moises saserdote man to, si Moises sa Dios. Si Aaron saserdote kadto sa Dios ug si Josue saserdote sa Dios. Mao man gani nga kanang gam-on nga hari sa Israel sa unang panahon dihugan pagkasaserdote. No. Dihugan sa saserdote. Kanang meaning anang pagdihog, ordinance kana, ordinance, ordin. Nga sa ato pa kadtong hari saserdote na kadto siya. Mga si Saul, si David, si Salomon, mga saserdote kadto kay giordinahan kadto sa usa ka saserdote. Gidihugan sila pagkahimong hari. Mao kanay dagway sa gobyerno sa Dios. Dinihog sa usa ka hari. Dinihog sa usa ka saserdote. Kung imong tan-awon pagbalik ang panahon ni David, kadto si David dinihog ni Samuel nga niini ang Dios gayod maoy nagagama nga dihugan si David. Mao nga tanan nga mga
panahon nga kanang Dios musulti sa mga tao, mingon gid ang Dios nga gingharian ni David. Kay kadtong kang David ginama man kadto sa Dios. Kay gikan ni Moses then dito ni Josue then dito sa mga maghuhukom. Pagkasala sa mga maghuhukom, gibihugan si Saul ni Samuel nga saserdote. Pagkasala ni Saul, gibihugan ni Samuel si David. Apan sa wala pa nahimong dinihog si David ni Samuel, dunay igsuon ni Samuel o ni David nga unta mo'y dihugan ni Samuel. Apan kanang Diyos ni sulti ni Samuel sa ayaw siya pagpilia, sa ayaw kana pagdihugi, kay ako wala magpili kaniya. Mao nga nangutana si Samuel ni Isay nga amahan ni David. Nangutana siya kung wala na ba siya lain nga anak. Nitubag si Isay nga doon na pa siya laing anak nga nagpasibsib sa mga karnero. Niabot dayon si David. Pag abot dito ni David, misulti ka ng Diyos dito ni David. Namatod pa, kana mao ang dihugi. Kay nagapili ako kaniya nga mahimong hari sa akong katawhan na Israel. Busa, gidihugan ni Samuel si David. O tungod ni adto nahimo siyang hari sulod sa 40 ka tuig. Mao nga kanang gobyerno sa Dios ginama gid na sa Dios. Mo nang gitawag og gobyerno sa Dios kay ginama man sa Dios. Karong panahon na ang gidungog-dungog karon para sa 2022, si Bongbong Marcos o si Sara Duterte. Muna gidungog-dungog. Both of them, bisan kinsa nila nga modaog, either si Duterte, Sara, o di pa kaha si Bongbong Marcos, dili kana sila bilong sa mga pangulo nga maisip nato nga gobyerno sa Dios. Nganuman kay kana si Bongbong Marcos Katoliko Romano man na. Pure man gina. Butid sa Katoliko Romano nga ang bot na ko ipasabot na ay kaugalingon nga pagtuo, na ikaw galingong gisunod. Kung si Sara Duterte mao gihapon, naa sila ikaw galingong pagtulunan nga tradisyon sa ilang kaliwa. Mao nga unsaon man nato pag-ingon nga gobyerno sa Dios ang ilang paghari, pagkapangulo, nga dili man nato makita didto sa ilang kagamhanan ang gobyerno nga gitudlo sa Dios sa mga anak ni Israel. Munay atong ayuhon unta paguna-una. Munay atong ayuhon pagbalansi. Nga di ta makasinggit o dili tinuod sa mga tao kay panilingon man na sa Dios. Kanang pagsinggit nato og dili mao panilingon man na pagtingil ana kinabuhi may tilngon. Mao nga ako yung gisulti ninyo ang tinuod nga kanang gobyerno sa Dios dinihog na sa usa ka saserdote. Kay kung atong balikan pagbalik atong balikan pagtanaw ang panahon ni David. Sa diha nga si Haring David, tigulang na, himalatyo na siya.
Ang iyang anak nga si Adonia maoy nag-ambisyon nga muhari puli sa iyang pagkadabid, puli sa iyang pagkahari. Mao nga si Adonia nag-ihaw og mga baka og mga kanding. Ug iyang giimbita ang iyang mga igsuon ug ang mga tao nga manggugubat. Apan wala niya iapil si Sadok ug si Nathaniel nga propeta. Wala niya iapil ditong imbita. Mao nga pagbati ni Nathaniel nga muhari na si Adonia, wa man may balo si David, mao nga nisulti si Nathaniel didto ni Batseba nga inahan ni Salomon. And siya, dili ba ang hari nga si David nagsulti man nga gikan sa imong anak ang mupuli sa iyang gingharian? Pusa adto si David ug suginli nga si Adonia naghari puli kaniya. Mao nga giadto ni Batseba si David og miingon, Ginoo ko nga hari, di ba nanumpa ka sa imong ulipon nga gikan kaniya muguwa ang hari nga puli kanimo? Apan ngano karon nga si Adonia nga anak ni Hagit nga asawa ni David naghari naman puli kanimo? May kasayuran ba niini ang hari? Nasuko si David. Kay wa man magtudlo si David kang Adonia para mahimong hari. Mao nga gipatawag ni David si Nathaniel nga manalagna ug si Sadok nga saserdote. Og ilang gisugo o gisugo ni David nga pasakyon si Salomon sa mula nga sakyanan ni David. Kanang mula kabayo na nga dako kayo, pupurting habuga, mura-mura o jerapi hapit kadako. Mao na sakyanan ni David. Di pasakay si Salomon o gidihugan ni Sadok didto sa gihon. Mao nga gipasakay si Salomon sa sakyan ni David o gipalibot sa Jerusalem. Didto nasabot sa mga tao nga si Salomon ay ang tinuod nga puli ni David. Mao nga kadtong kang Adonia ambisyon mo na atong timaan nga kanang gingharian nga tinuod nga ibilin sa anak, kumpirmado ka na sa amahan. Dili kay kanang mga sakop na lay magtuboy-tuboy, magtudlo-tudlo, figuratism na yun na. Unsa po nang, kung atong tanawon pagbalik to, 40 katuig din si Salomon nga mihari. Unya, wa na mabili ni Salomon ang iyang gingharian dito sa iyang anak nga si Roboam. Kay pagkasala ni Salomon, ang gingharian sa Israel na duha to kabahin. Didto ni Jeroboam nga iyang ulipon o didto ni Roboam nga iyang anak. Adtong panahon na si Ahiyas ang manalagna. Gigisi ni Ahiyas ang iyang sapot sa napulog duha ka gihay. Ug miingon si Ahiyas kang Jeroboam, kuhaa ka ng napulo, kay ang Diyos muhatag kanimo sa napulo ka probinsya. Apan sab kang Salomon aw kang Roboam muhatag og duha ka probinsya alang ni David nga iyang amahan. Sa to pa, dili na tungod ni Salomon, tungod na to ni David. Mao nga wala na makabilin si Salomon sa anak. Hangtod na siya namatay. Karon, pagkamatay ni Roboam, ang mga tao nga manggugubat niya nagpili gikan sa iyang mga anak
nga mahimong hari nila nga mao dayon si Abia. Sato pa dili na to dinihog. Kay ang mga tao naman mo igabuot nga mahimong hari puli ni Roboam. Pagkamatay ni Abia, mura gihapon ang gihimo sa mga tao. Sila na ang magpili og hari nga puli sa ilang amahan nga mao dayon si Asa. Mao nga wa na hinumdumi sa Dios kadtong gingharianan nila. Gikan ni Roboam, gikan ni Salomon, Roboam, Abia, Asa, Hosapat, Huram, then dito ni Ocosyas, then dito ni Atalia, dito ni Joas, Ezekias, then dito ni Manasis, then dito ni Amon, then dito ni Hosias, then dito ni Joaquin o ni Joaquim. Kanang mga ginghariana, kanang mga haria, mga ginama na sa ilang mga tao. Ang mga tao na mo'y nagtuboy, dili na ang Diyos. Mao nga kanang Diyos, dito gid ni David kanunay. Sa panahon na ni Ginoong Jesucristo, giingon dayon nga, ihatag kaniya ang trono ni David, nga iyang amahan. Nganong, dito man to ni David ang say, kay si David man ang hari nga ginama sa Diyos. Kay Diyos man ang gabuot ni Samuel sa pagdihog kang David. Ngunay sabto na to. Kaya ron dili tama tunto sa mga tao, sa mga una-una sa mga tao. Karon di nahanaw man kadtong ginghariana. Pagkahanaw adtong ginghariana, niguwa kadto dinhi sa Pilipinas. Dito sa usa ka tawo nga kanhi sakop ni Ayoy Anastasio Balasi nga mao si mahal nga hari Pilimon Oriambunansa. Kay kadto si mahal nga hari sa wala pasugdi niya ang iyang tahas, sakop to ni Ayoy. Siya kadtong magbabasa og Bible. Mao man gani nga kanang mga sakop ni Ayoy wala mo tuod dito ni mahal nga hari kay alang nila si mahal nga hari bata-bata ra ni Ayoy. Mao kana ang tinuod. Karon ang pangutana, tinuod ba nga bata-bata lang? Kay niabot man kaning sugua didto ni mahal nga hari sa hilom nga pag-abot. Kay damgo man gihatag ni, kay damgo maning tanan. Dili man ni ihatag og murag hatag og literal nga pan. Damgo kani nga bisan iyang igsuon wa kay balo iyang inahan amahan, wa kay balo kay gidamgo lang kani paghatag. Mao nga mihinay-hinay dayon og bulag si mahal nga hari sa relihiyon nga Rock Christ Jesus. Munang na may daghang katsat nako sa Messenger. Siya nga kanang inyong mahal nga hari, ang original anak nga relihiyon Rock Christ Jesus na sakop na ni Daddy Ayoy. Unang istorya nila. Pero wa sila kahibalo nga si mahal nga hari didto ni guwa kadtong sugo kaning sugua. Didto niya ni milatay sa hilom nga pag-abot. Mao nga pagguwa ni mahal nga hari ni anang 1975, ang tanan nga mga batikos, ang tanan nga mga pagtamay ilang gibato didto ni mahal nga hari. Ingon dayon nga ay mugtuo ana kay bata-bata ra na ni Ayoy ni Daddy. Tuo mo anang bata-bata ra man ang Daddy. Magbabasa ra nag Bible. Ang magtutudlo ang ulipon dili labaw siyang agalon. Ang tinun-an dili labaw siyang magtutudlo. Mao nga walay sakop ni Ayoy nga ni Kuyog. Tungod kay ang iyang mga pangulo na nagtamay man ni mahal nga hari. Tanan nga mga pagtamay gihimo man nila dito ni mahal nga hari. Apan ang pangutana,
bisan na hisulat nga ang ulipon dili labaw siyang agalon, ang tinun-an dili labaw siya magtutudlo. Ang pangutana, dili ba labaw si mahal nga hari ni Ayoy? Kay niadtong panahon na si mahal nga hari ubos pa man sa pagbuot ni Ayoy, di magtutudlo gid niya. Kay sila man duha magsulat og mga orasyon, magbuhat og mga libreta. Inigbasa ni Ayoy samtang magmisa siya sa simbahan, si mahal nga hari may tigbasa sa Bible. Mao kana ang tinuod nga kasaysayan didto ni mahal nga hari. Nahimong tinamay sa mga sakop ni Ayoy. Pero ang tinuod di ay didto galatay kadtong utok sa Dios. Tungod kay sa tibuok nga Pilipinas siya man ang nakapamatuod nga kaning Dapitan City maoy bag-ong Mesopotamia. Sa to padili idlabaw si Ayoy niya. No? Bisag unsaon na to, huna-huna dili idlabaw. Pero kadtong mga sakop ni Ayoy pasultion, labaw gyud si Ayoy didto ni mahal nga hari. No? Kay ang ilang huna-huna, tuo man ka na, bata-bata ra man ha. Tigbasa ra man nag-Bible ni Daddy Ayoy. Mao kana karon ang ilang pagtamay ni mahal nga hari. Karon kung atong subayon sa kasulatan, tinuod man nga kanang Espiritu Santo didto sa lawas ni mahal nga hari Pilimon Rebonanza, mao nga nakahubad siya sa mga sambingay. Nakatris siya sa mga sambingay tungod sa Espiritu Santo nga didto sa iyang lawas. Pero human na ang mga pagtamay, ang mga pagbatikos didto batok ni mahal nga hari gikan sa mga sakop ni Anastasio Balasi. Ha? Unsa ilang gihingalan didto ni mahal nga hari? Ambisyoso. Ha? Ambisyoso. Taas og pangandoy, tawhanon. Gustong mulabaw ni Daddy Ayoy. Munang gatukod sa giyahang pundok. Pero ang tinuod ay adto didto nilatay kanang sugua. Didto nilatay kaning sugua karon. Mao kani ang nahitabo kanako nga naputos ako sa pagtamay gikan sa akong mga kauban sa unang panahon. Ang unang niatak nako ang mga gate, karon nahilom ang mga gate, gipulihan na pod sa laing mga dosi. Sila na po'y purtig yung tamay. Nga kuno kaning ako ambisyon, kaning ako tawhanon, nga pagbuot, gusto kong mulabaw, kaya aron ko musikat, mao kanay mga pagtamay gikan sa mga sakop ni Anastasio Balasi nga ilang gibato didto ni mahal nga hari sa diha nga si mahal nga hari gasugod na sa iyang taas. Mao nga gibaliwala ko na tanan karon kay kana ganing sudlan sa espiritu na adiha ang pagtamay. Mo kanay tinuod mga isuon. Kay di ko maulaw musulti ninyo nga ako lang karon ang tinuod nga makabautismo sa Espiritu Santo pinaagi sa damgo. Kay ni anang October 4, 2018 gisultian man ko sa Ginoo, matod pa sa Ginoo, magbantay ka nga dili ka masayop. Dinhi ko sultii sa tuo nga dalunggan. Magbantay ka nga dili ka masayop. 3 times na gisulti. Nangutan ako sa Ginoo, Ginoo, unsa man di ay ang akong kasaypan nga kanang posible nga masayop ko. Ang tubag sa Ginoo, kana bang makabautismo ka o dili mao? Sa ato pa kanang makabunyag o dili mao?
unay atong kasaypan. Mao nga naay daghan karon nga nagpadalag mga damgo nako. Pero wala kumuunor kay wa pa nako makita ang tinuod nga pag-ayag. Kay muagi pa nagdako kayong pag-ayag kung tinuod ba nga siya. Kay kanang tinuod gani ani nga sudlan sa Espiritu sa Dios makaantos sa daghang mga pag-antos. Muagi sa daghang mga pag-antos kay ang magsunod sa bautismo sa Espiritu Santo kalayo naman pod. Ingon madayon nga ang iyang igabautismo kaninyo Espiritu Santo og kalayo. Kanang kalayo gani dili kay kanang kalayo ninyo nga inyong gigamit pagdungag, di mo na uling ana. Hindi mo na nga sunog. Kalayo gani pag-antos. Mga kalisdanan tungod sa buluhaton. Mga pagtamay tungod sa buluhaton. Munay kalayo. Mga pag-antos, mga pagtamay, tanan nga biay-biay. Kalisdanan. Munay kalayo. Nga kung makatuman ka na, makalampos ka ni anak, ikaw mao ang tinuod kanang espirituhang nabanhaw. Mao na. Munay tinuod nga bautismo sa Espiritu Santo. Dili kay pagdamgo korek bitso. Pagdamgo ko ani mo na korek na dili oy. Muagi pag dakong investigasyon pinaagi sa pagpaantos sama ni Jesus Christ. Niagi siya og fasting nga 40 days without wa gitoy kaon sa gamay. Kay kalayo naman ang iyang giatubang. Mao kanay tinuod nga bautismo sa Espiritu Santo. Karon balikan nato ang gobyerno sa Dios. Ato nang nasabtan nga kaning gobyerno dai sa Dios ginama gid sa Dios. Mao nga namay nagsinggit gyud ani nga muguwa na ng presidente unya sa 2022 nga gobyerno na sa Dios. Dili pa ko mo tuo nga kanang inyong presidente maoy gobyerno sa Dios. Ay di man na dinihog sa usa ka saserdote. Wala pa po'y Kristo nga gadihog niya. Apan sumala sa hubad ni mahal nga Haring Filimon Rembonanza nga magasugod ang 5 nga but-an nga presidente. Magsugod ang 5 nga but-an sa 2022 kay ang 5 nga buang-buang matapos man sa 22. Sa to pa magsugod ang usa sa 5 ka but-an sa 2022. Munay husay ni mahal nga hari ana. Maong but-an man na lahi man ang but-an. Lahi man ang but-an sa Dios o kanang but-an sa tao lahi man. Tan-awa lang niya ninyo. Kay makita ninyo nga naagihapon ang kaguliyang anang panahon na. Pero but-an na dito sa langit. Kay ipadala man na dinhi sa yuta aron sa pagsilhig. Kay silhigan man ang dalan sa Ginoo. Aron pagsilhig sa mga dautan. No? Pero kaning gobyerno sa Dios gyud magsugod gyud ni sa Dapitan City. Dili ni muguwa dito nga Pilipinas dili. Kay sabton man nato
ang pangasawunon sa kordero sa Dios balaan man nga syudad. Mo man na itong sabton. Sa to pa, dili man mahimo nga kanang Pilipinas gamon nimong balaan nga syudad diretso. Kay ang Pilipinas gikontrol ag gikumpos man sa daghang mga lungsod, sa daghang mga syudad. Unya, usa man ka syudad ang gideklar nga balaan. Niadtong 1973 sa Enero 24, kung saon man nimo pag-ingon nga Pilipinas dayon na nga usa man ang gideklar. Ang Dapitan City raman ang gideklar nga Shrine City of the Philippines. Mao na nga ang Dapitan City Shrine City. Kung imong tan-awon ang Dapitan City karon, gilibutan kani sa duha ka suba nga gasimbolo sa Pinoy-anan sa Dios. Ngano man, kay kanang Pinoy-anan sa Dios mao kana ang Mesopotamia nga kanhi mao ang idin nga didto galibot kanang duha ka suba nga Tigris ug Euphrates River. Tungod niini, ang Dapitan City makadeklar nga tinuod gyud nga puloy-anan sa Dios kay gawas nga gideklar kani nga Holy City, gilibutan pagyud sa duha ka suba nga mao ang Pulo River o Liburan River. Busa mao kani ang kasintahan nga babayi nga pangasaw-unon sa kordero nga magakuha sa sala sa kalibutan. Dinhi sa dapitan manukad ang pagkuha sa sala kay mauman kani ang espiritual nga idin, espiritual nga Mesopotamia nga didto nanukad ang sala usa mikaylap sa tibuok kalibutan. Natural kung sadto natong maayo didto pod manukad ang pagpala sa sala. Kay didto mananukad ang sala, didto pod manukad ang pagpala sa sala. Nan kay ang mupala sa sala kana mang gobyerno sa Dios. Kay mao manay mo putol sa korupsyon ug maoy mo usab sa dagan sa kagamhanan sa lungsod. Nga gam-o na dayon nga kagamhanan sa Dios. Mao nga diha manukad kanang pagpalak sa sala. Tungod kay Dapitan City man, mao nga dinhi sa Dapitan City, manukad kanang gobyerno sa Dios kay dinhi dayon manukad ang pagpala sa sala. Pinaagi sa pagwagtang sa tanan nga mga kalihukan nga dili iya sa Dios ug pagpa-implement sa tanan nga mga kalihukan nga iya na sa Dios. Nga ninyo makita ni puhon punutindog na kaning gobyerno ha. Sa pagkakaroon dili pa mo makakita ani kay wala pa man ang dapitan guwa. No? Wala pa man ang dapitan makaguwa. Kay bisan gani ang mga tao sa dapitan wala pa man mutuo nga kaning dapitan balaan nga syudad. Wala pa man sila mutuo. Wa pa sila magkinabuhi nga balaan. Mao nga ako yung ipahibalo ninyo nga kaning ginharian sa Dios mao ang gobyerno sa Dios nga manukad sa dakbayan sa Dapitan City. O nga ang tanan unta ani makasabot. Ang tanan unta magtuon aron nga makatabang kamo sa pagtindog sa gingharian. Makatabang kamo sa pagtindog sa gobyerno.
aron maapil kamo sa pagkadinapit sa kasal. Kay kanang dinapit sa kasal, magbisti man na sa bisti sa kasal. Mo man ay sambingay. Sa to pa, mutuo ka sa doktrina ni Kristo. Kung ingon tag gobyerno sa Dios, mutuo ka sa gobyerno sa Dios. Mo nay bisti sa kasal. Dili kay kana pong magsuot og kagawon sa kasal. Kasal gani, bisti sa kasal, kung unsay doktrina ni Kristo, mo nay doktrina nimo. Mo nay bisti sa kasal. Mao nga sa ulahing mga adlaw, daghan ang musulod sa dapitan. Daghan ang mupuyo sa dapitan. Kay ang Dapitan City, masabtan man sa mga tao nga ang Dapitan City puloy-anan sa Dios. Kay kanang Dios, no, Dios, kanang Dios, D-I-O-S man na. Sa unang panahon, gihinganlan na og kuan kaning Dinagat, Island of Surigao. Muna'y kalumba sa dapitan. Apan, dili makadaog ang Surigao, kay ang Surigao wala libuti sa duha ka suba. Muna'y kriteriya nga subayon nato. Kinahanglan libutan sa duha ka suba, unya i-declare nga balaan. Ang Surigao wala i-declare. Ang nagdeklaraan na nga balaan ang mga sakop na lang ni Ruben Icleo. Apan wala witness sa gobyerno. Wala deklarasyon nga holy place to kay dili man to Pinoy-ana ni Dr. Rizal. Ang gisunod anang pagka-holy place ang Pinoy-anan man ni Rizal. Mao nga dinhi sa Dapitan City na exile man si Rizal sa 4 years. Mao nga gideclare ang dapitan nga Israel City. Munang dili makaangkon ang sama ang Dinagat Island of Surigao kay wa man siya ma-declare as Israel City ug wa po siya libuti sa suba, sa duha ka suba. Mao nga ang Dapitan City mo'y nakadaog sa pagka-Diyos. Kaya kanang meaning anang Diyos, Dapitan Island of Savior. Muna'y Diyos, Dapitan Island of Savior. Kuha ninyo, Dapitan Island of Savior. Dapitan Island of Savior. Muna'y Diyos. Una nga, doon na daghan nga mga kauban ako nga mupuyo sa dapitan. Kay kanang mutukod sa gobyerno sa Dios, kadtumang mga bot gikan sa silangan ug kasadpan, tambong sa Kananan, uban kang Abraham, Isaac ug Jacob. Si Abraham taga Mesopotamia, si Isaac ug si Jacob taga Mesopotamia. Bisan pa nga didto na sila matao sa Kanaan, pero ang ilang kagikan Mesopotamia. Mo nga sa Mesopotamia gid na sila. Karon kay kanang Mesopotamia dapitan Israel City man. Sa ato pa kanang mga bot gikan sa silangan o kasadpan nga tambong ni Abraham anhi kana sa dapitan. Mo biya nay tinuod ani? Alingkay magbugal-bugal maning mga tao. Daghan mang di mutuo ani kay adto ra gid sila atong praise the Lord og hallelujah og amen kay sayon ra lagi kaayo di wa in taoy na mauhan ang mga tao. Dili sama aning husay namo, ako man ingnog namo kay apil man si mahal nga hari aning Hosea. Kay di siya man ang unang gilatayan ani.
Dito man yan nanukad kaning istorya. O galing lang ni anang 2012. 3 times ko niya gipadamgo nga mamatay siya o wala say anak nga kabinlan sa gingharian, ako lang. Hibalo man ani ang mga pulahan, kaya ako mo silang gituganan ani. Maong pagka 2015 nibalik nako ang damgo nga gidamgo nako sa 1995 nga dunay plano nga gibutang dito sa ibabaw sa bato nga nagisi ang tumoy. Unya kay doon naman ko'y napunitan nga papel, akong gitandi dito sa naputol. Pagtandi nako ni ulat kadtong tinandian sa plano. Then natibuok dayon ang plano. Ug ang Diyos dito sa uluhan nako ni sulpi. In sa dugay na unta kayo na human kanang planuha. Apan dili mabasa ang plano, kay nagisi ang plano ug nawala ang kaputol. Apan karon mabasa na ang plano, kay imo mang nakita ang kaputol ug imong nasumpay. Mao nga ako karon ang tinuod nga nakasumpay aning buhata. Dili sa organisasyon. Kay kanang kingdom of God, dili man na may akong sumpayan. Kay ibilin man na dito siyang anak. Di lang maduham ito siyang anak. Nga material naman dayon kay wa man gikabilin dito sa espiritual. Wa man siya makadihog o ipuli niya. Di man sama ni Manalo, Felix Manalo, nga sa buhi pa siya, yang gipasunod-sunod si Ironio Manalo. Si Ironio Manalo na mo'y preacher. Hangtod nga si Manalo, Felix, dito na sa hello? Ha? Time na? Sige. Mayong hapon kining tanan mga igsoon. O, natapos na ang mga gutlok kanato. Dinhirami taman, mubalik ako sa mga taknang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpamati.